Midagsa ang mga buot magpabakuna sa Kalinan, Davao City. Hinungdan nga wala na nasunod ang social distancing. Samtang sa usa ka vaccination site, doon nagihapoy nag-walk-in bisag gilusad na ang online vaccination appointment. Ani ang report ni Argil Relator. Kuha kini ni adtong Martes sa buntag gawa sa Kalinan Central Elementary School nga usa ka vaccination site sa Davao City. Dinhi makita nga nalukop na ang usa ka lane sa kalsada sa kadaghan sa mga taong buot magpabakuna nga nagdasok na sa gate sa maong eskwelahan sa tinguha nga makasulod og una. Gani wala na nasunod ang social distancing. Sa laing mga hulagway, makita sab ang kataas sa linya sa mga magpabakuna. Dunay uban, kadlawon pa lang daw naglinya na. Silang tanan buot mabakunahan og first dose sa Sinovac vaccine. Apan 750 vaccinees lang ang dawaton sa maong vaccination site. Busa gihimuan na lang og paagi sa Davao City LGU nga mahanay ang proseso. So all the rest, manual pa to sila. All the rest sa mga distrito, they are still manual. You can still have yourself scheduled the same way. Pero in the future, amuan nang i-adopt siya sa most sa atong mga districts, if not all, most sa atong districts will use the scheduler. Samtang, bisan sa paglusad sa online vaccination appointment scheduler sa Davao City LGU, daghan gihapon ang midagsa nga nag-walk-in sa vaccination site sa Magallanes Elementary School. Busa daghan ang mereklamo kay duna kunoy mga nag-walk-in nga gipasulod gihapon. Okay, klaro man dito sa website na to, no walk-in sa load. Na-shock din mga nag-online na we brought our mga papers, mga naka-online with 8 a.m., 9 a.m. slot. So, na-shock din sa netabo kay wala yung designated lane dito sa arrival area. So, hangyo na kuunta, no? Ato mga nag-online register, napatagan sila ng specific lane. Aron dili ganun magkayagaw. Hinuon na himunghan ay na ang linya sulod sa eskwelahan hangtod sa post-vaccination rooms. Gawa sa Magallanes Elementary School, laing tulo pa ka vaccination sites ang dunay online vaccination appointment scheduler nga mao ang Davao City National High School, Gmol Bahada o Don Francisco Dizon Senior Elementary School. But we have to take note na kaning Monday was the first day that we implemented our scheduler. So Magallanes was one of the sites na na-identify to accept the scheduling. So kaning mga na-schedule yun, if tinuod na na-schedule sila and they were not catered, so we would want to request you to contact our vaccine hotline. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.